Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Way tumong sa iyang mga lakaw si Faye. Human siya masayod sa iyang maguwang bahin kang Wilma. Igo lang niyang gihatod ang iyang mga anak ug mibalik sa paglakaw. Mibunok ang kusuging uwan. Ug mo iya nakita ang usa ka babae sa waiting shed. Ug wa niya kini damha nga si Mia kini. Gihatod niya ang dalaga kadlaw na nga misamot ang kabalaka ni Wilma ug aling. Nauli si Victor ug didto usod sa kwarto sa ilang mga anak. Naibong si Wilma. Magug ka diha. Nang ako makasabot sa gipakita karon ni Vic. Din siya kikad. Kadlaw na siya nauli. May binuang ka siyang himot lang. Ay, pakigsultihi lagi. Ugma na. Ayaw na lang tugawa karon. Isarado sa bang kwarto. Gilak niya. Ipasabot nga dili siya padisturbo. Ay, ayaw paghila. Ayaw. Susiha, ugma, ha? Ay, ugma naman. Ha? Unya di ay unya pakigsultihi. Kadlaw naman di ay. Kadlaw naman di siyang nauli. Hala, pakigsultihi, ha? Unya. Bimog, unsa. Naibong sab ko. Kay uga ang iyang pagpakigsulti na ako. Di ko makapaabot og unya nang. Karon ang gusto ko nga magsulti mi. Vic, love. Ablihi ko. Love. Ablihi ki magsulti ta. Victor. Ablihi ko. Natawag ang mga bata. Di ko gusto matugaw. Balik sa kwarto. Vic, magsulti ta. Love. Ngano kalit kang naingon ni ini. Diin man ka. Pagkiksultihi ko. So, dito sa kwarto. Okay, sige. Sa kwarto ta magsulti. Pasabta ko. Diin ka man kika na ha. Ngayon katlahon kang nauli. Huwag kay pahibaw kung diin ka. Sultihi ko. Hilom, ha? Hilom! Sir, day Wilma, day. Kakalma lang mo. Makamata ang mga bata. Ayaw mo pag-away. Uy. Misudyas inyo kwarto, day. Ato ha, dito mo pagsulti. O hinaya lamang ang inyong tingog. Kadili maayo para sa mga anak ninyo makabate. Ay, karon lamang ni mahitabo nga. Nagdako ang inyong mga tingog. Kalma lamang ha. Dili na asya ro sa tumang kasuko. Muna nakita ko niya, suko yung kayo. Mo nga ikaw, kalma lang una. Ala, sige, pagsulti mo. Nangaling. Yanan ko nagdapat ang nakakita yun ka. Ay, inaalagi siya sa tumang kasuko. Ambot nga, no? Isusiha lamang, day. Dili ko magpalayo sa iyong kwarto. Para sige na, pakisultihin. Ito, kinatigal siyang nagpakasa. Kuha ko ginita, ma. Kuha ko na. Vic, Bertora! nga naman ka. Nakalitan ko nang ipakita mo. Huwag ko magkasapot. Pasapta ko. Kahit sa mong tinanawan. Sulti ko nga no, pasapta ko. Kadlawon ka nang nauli. Igo mo lang yato ng mga bata. Huwag may balik kang lakaw. Tugay mo na kung gitunto, Wilma. Walang ko'y kalibutan siyang iliad mo binuhatan. Nagmatala ko buntag sa gibuhat mong pagpakauaw! Di na tinuod. Di na tinuod. Na
Nasabot ko na karon nga ang imong maguwang may nagsulti ni mo og bakak. Di na tinuod, love. Ayaw kong siyang pitag lama. Hilas, ingog, loob. Pamati ako. Ako'y mapasabot ni mo sa tanan. Diyang nakita ko ni Ate Aida sa restaurant. Pasabton ta ka. Igo na, Wilma. Dili ko hungog kundi magkasabot. Marang isabot ni mo ron ang gitaho ni ate. Di lang ko ni mo pamation. Sa'yo pang iyong pagtuo, Vic. Nakong sa'yo. Ang wano pagtubag og klaro sa mong silpon. Diyang miring ni. Og miung kang napindutan lang sa nagtawag. Daghan og mga missed calls ang maong number sa imong cellphone. Kung maunay gikuhaan mo base. Sultihan tagakisay tag-iya sa maong number. Usaling siya ka maayong hikala, Vic. Please, atagi ko kagayon nga mapasabot ang sa tanan. Igo na, Wilma! Mauday. Mauday nagpilis ka. Kaya di ka gusto magbunga ang inyong pagpakasa. Vic, Mo'y inyong tuyo ang pagtagbaw lang sa inyong kugalingon. Sa imong kungdat, Wilma! basta na. Napuntahan ka lang sa nabati mo ni Ate Aida. Please, atagi ko kagayon sa pagpasabot ni mo. Ipakita ko ni mo si Chito Villa. Ipaila to ka niya. Huwag may relasyon, Vic. Kinsa? Usba paglitog ang yan. Nahigala ko lang siya, Vic. Si Chito Villa. Matugan ko ni mo sa hinungdan nga nang nagkailami. Paminawa ko. Shit! Igo na, Wilma. Tigalig din ako magkapugaw sa kugalingon. Vic! Vic, please, mamati ako! Victor! Ginoo ko! Jesus Maria Jose, pipaturagas lang panagan si Sir. Ay, labihan yun ang iyang kasuko. Ay, ay, day. Kay, Nasibuhatan ko, nabangi ko. Nasayap lang siya nang. Dili siya mamati na ako. Muayang ituhuan si Ate Aida. oo, say ipasabot mo. Ganong mihisgot ka man ni Aida? Ang yang igsuon, gano man? Gila ilang niyang sabot na niyang nakita na ako ng uban si Chito Villa nang. Si Ate Aida mo ay nagkaingon ni ini. Ma, nag-away lagi mo si Papa, ma. Ha? Uy. Wa mga anak. Wa may mag-away. Nakamata mi si Glenda. Nag-away mo. Ano man, ma? Nilikalik yung auto. Asa dito si Papa, ma? Landan, Glenda. Maglisod ko sa pagpasabot ninyo. O niya na mo pakigsultis niyong inahan. Sayo ka man. Balik una mo katulog ha. Wala sila mag-away si Papa mo. Nag-away sila, Yaya. Ay, bueno mga bata. Dili lang yun nakalikayan sa inyong mga ginikanan. Nasuko man si mama ninyo kay dugay na uli si papa ninyo. Kadlaw na. Mo hinungdan sa ilang panaglales. Dugay di ay nuli si Papa. Oy, kadlaw na. Asa ng kadlaon, Yaya? Ay, kada bagbuntag na hapet. Kadlaw na nang uli si papa ninyo. Gihaton man mo niya ganina sayo pas gabi edong lindon, Daiglina. Nya wala man siya musulti asa siya nga bibalik man og lakaw. Nasi tuon. Kisa man ko, no? Kisa doon niya mga anak. Mauro man yung gingon ni Papa, ma. Na, gusto na mo ana mga bata. Sayo pa ron. Katulog mo balik. Wala mo mo'y klase ron, dili ba? Sabado man. Landon, Glenda. Sorry ninyo mga anak, ha? Natukaw mo. Ayaw lang mo pag-away, ma. No, kayuan lang ko, ma. Nyangatlo ko. Sorry mga anak. Dali na mausap. Sorry. Sige na. Balik na mo sa inyong kwarto. Sige na.
off niya iyang cellphone. Gituyo niya ko off. Di siya gustong mamati ako. Giakusahan lang dayon ko niya. Si Chito, basig makatabang siya na ako. Magkapasabot siya nga may relasyon. Sa'yo pa sa Kairon, magkatugaw ko niya. Unya na lang ko manawag, magpatabang ko ni Chito. Si Ate Aida mo'y nakaingon ni ining tanan. Siya yun. May natampo sa ko siyang kasuko karon. Siyang pagtuna. Nakita niya nga may gamit ko og pills. Pero dili tumuyo kong tumong. Gatagan lang niyang nautang kahulugan ng ikayo na. Kinuo ko. Mamati lang unta siya na ako. Hello? Bro, Tim. Bro, Faye, ikaw ni. Sa'yo ako ni mong nanawag. Kisa ikaw ba nun diha sa imong unit? Di lang kumusama kung may kauban ka. Kura, may pauli sa probinsya si Miriam. Nyapat ang lunes mo balik. Ano mo dahi, ha? Anak ko, bi. Anak ko pa, way. Pwede ba? Ha? Ano kong diligod? Dali. Ano, may problema ka? Dali. Salamat, bro. Okay, paingon ako diha. Tugon na lang da ng guard nga may bisita ka. Okay, bro. Paputon ko. Ang mga bata may ng balakan. Wala tato sila magkamanton. Unang hikayon nga may pati ko kasilan niya. Ug dili ko gid siya mapasaylo. Come in, bro. Bro. Saan problema ni mo, ha? Nabagukan mo ko ni mo, eh. Coffee. Mag-coffee ta? Saman? Open up, bro. Kung unsa mo na. Miyani ka aron makatabang ko ni mo. Dili ba? Sulti ko. Bro, unsa man? Mga piyon na ta? Unsa mo? Black o light lang? Oh, bisag ko sa. Salamat kay bro. Kadiyat lang. Higupaw na ni bro. Kirang kainit na. Gusto kag sandwich mo man? Oh, ayun na. Thank you. Bro, unsa may problema nimo? Di ko ko gustong may laing mahibaw ini, pero tingalig ko siya mabuhat ko. Kung taguon ko lang. Hey. Serious gina problema da? Sige na, open up. Si Wilma. Ano si Wilma, bro? May grabing sakit? Mau ba, bro? Stage 4 ang sakit? Mau ba? Ikalipay ko pa tingalig kung masakiton siya. Pero di na mao, Timmy. Sobra pa sa cancer ang iyang ipatagamtam na ko. Unsay? Dugay na day kong gituntulan niya. Ug ako pa mismo igsuon, buhay na sayod siyang binuwatan. Buhay ako gikabalakan ng mga bata, bro. Hugaw ang ilang inahan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!